Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. So sa atong pagtuon ug ania na kita sa duhang bahin ug medyo taas-taas na gyud no ang atong mga natun-an ug niya na kita sa Roma 9:4 ngadto sa 5 ug ang topic nga atong hisgutan mao ang espirituhanong pribilehiyo sa mga piniling katawhan mao kini ang mga Hudiyo. Akong basahon ang Roma 9:4 ngadto sa 5. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios, gisakop sila ingon nga himaya ug naghimo siya mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan natawo si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kanturan. Amen. Diini nga basahon, tin-aw kayo nga ang mga Hudiyo adunay pribilehiyo isip mga katawhan sa Dios tungod sa kasabutan o ingon ta igsoon nga nadawat nilang balaod ug ang inunta daang kasabutan apan subo no nga ang Ginoong Hesukristo wala nila madawat sa ilang nasod. Hinungdan nga nagkatibulaag sila og ubaw kining kabug-aton sa apostol nga makabot sa pagbalik ang makatawhan sa Hudiyo. Nagtinguha ang apostol sa iglesia sa Roma sa espirituhanong pribilehiyo ug katungod sa iyang katawhan. Iyang gikumpisal sa samang paagi nga kadtong mga pribilehiyo wala makatabang kini sa mga Hudiyo sa pagdawat sa matuod nga Mesiyas. Mao nga gikasilagan siya unya gilimod o gikasinahan siya hangtod nga ilang gitugyan aron nga ilansang sa cross mo hinungdan nga ningkahi ang ilang kasing-kasing bisan pa nagigbatok sila sa balaan nga espiritu o tataw nga ang kangit-ngit hinahinay kini no apan dili kalit mausab ang dipagahi no sa kasing-kasing sa mga Hudiyo. Mao ni igsoon na pangutana nato unsang mga panalangin nga nabatunan sa mga isikatawhan ni Pablo sa nasod nga nagpagahi kanila sa ubang katawhan. Ang original nga pangalan mao ang anak ni Jacob. Ang kini si Jacob usa kini ka mangingilad og dili kini siya mao kini siya ang gitawag sa pangalan nga Israel no. Apan ang ilang amahan dunay sala, wala nila buhii ang Ginoo hangtod nakabaton og panalangin. Mao kini gihimo ni Jacob no. So wala pa siya nganlig Israel nakig layog siya sa anghel sa Dios apan wala niya kini buhii sa dihang wala siya tagayog panalangin. Tungod sa kalig-on sa pagtuo ni Jacob ang Ginoo miusab sa iyang ngalan nga Israel. Nagpasabot kini nga siya nakigbugno sa Dios. Pasabot nini nga milampos pinaagi sa iyang pagtuo. Si Jacob dili musgag lawas, dili usab maayo kinaiya apan lig-on sa pagtuo nga mao ay nakaluwas niya gikan sa kasuko ug paghukom sa Dios. Si Jacob og usa sa mga kaliwat no ni Hesus. Si Hesus mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa tanang kasal-anan sa kalibutan, nakigbugno usab sa Dios aron maluwas kita gikan sa paghukom tungod sa atong mga sala. Iyang gihuptan ang Dios pinaagi sa pagtuo ug wala bubuhi kaniya hangtod kitang tanan panalanginan sa Dios. Ang anak ni Maria mao atong maluluwas aron malingkawas kita sa paghukom. Busa ang matuod nga nakigbugno sa Dios dili lang si Jacob apan si Jesus. Kinsa mao lamang ang matuod nga Israel nga nagluwas kanato gikan sa kasuko sa Dios. Ang mga Hudiyo, Kristohanon, mga Muslim wala nagdawat sa tagapag pataliwala kinsa nakigbugno alang kanila. Dili gayud makaambit sa iyang panalangin o mahiapil sa mga piniling espirituhanong katawhan no. Sa unsa pay relihiyon nimo, Hudiyo ka man, Kristohanon o Muslim, kung dili ka makadawat ni Kristo kinsa nakigbugno alang sa imuhang kaluwasan o dili ka makaapil sa espirituhanong panalangin.
kini ang kamatuoran nga nakapuno sa kaguol sa kasing-kasing ni Pablo kay nakita niya ang kadaghanan sa katawhan wala gayud masayod sa ilang katungod. Susama sa gisaan inoon misalikway sila o wala sila makakita, no, nangabuta sila diha sa naghinubran nila nga mga garbo. Ang Ginoo nagmando ni Moises sa pagadto kang paraon sa Ehipto o musulti kaniya nga ang anak ni Jacob maong iyang mga kamagulangan. Tataw kini sa kasulatan, no. Ang Ginoo miantos sa pagka masinupakon sa iyang mga kaanakan kinsa wala mi hatod kaniya apan bisan sa gitagaan sila katungod isip mga sinagop wala sila nagpaka tao pag-usab, no. Apan may katungod ang mga unang anak sa Ginoo. Ang himaya sa Ginoo nagpuyo sa balaan sa tanang balaan o pinakasuluran nga bahin sa tabernakulo samtang ang piniling katawhan nagwandog sa kamingawan. Ang Ginoo may protektar kanila o migiya kanila taliwala sa mga kakuyaw o mihimog mga milagro. Makita na to ni sa daan nga tugon may so daghan kay makasulatan ni naghisgot nini. Apan bisan pa niya na ang Ginoo misilot sa iyang mga pinili o mitinguha na pahamtangan sila kamatayon tungod sa ilang walay pagtuo. O makita na to ni sa libro sa numero 14 o apan may pataliwala si Moises o si Aaron o naluwas sila sa maong silot. Gisgutan ni Megson nga na dunay mga nagpataliwala, no, sa makatawhan bisan pa man nga sila gikapungtan sa Ginoo mao kining gisgutan sa daan nga tugon. Dinhi sa bag-o nga katugon si Pablo nagpahinumdom sa mga Hudyo sa uban pang pribilehiyo nga ilang nakaplagan na sa mga pakigsaad kinsa nagtistigo sa kadako o kagamhanan sa pulong sa Dios nga ang Ginoo ang magbubuhat matarong nga maghukom nakighiusa niining mga ordinaryong katawhan hangtod sa kahangturan. Sa daghan kayo nga mga kasulatan sa daan tugon daghan kayong gisgutan diri mahitungod sa pakigsaad sa Dios ngadto na sa iyang mga katawhan mga Hudyo. Makita nato kini sa Henesis ang kasabutan sa Dios kang Noe, ang kasabutan sa Dios kang Abraham agyapon na sa libro sa Henesis, kasabutan sa Ginoo kang Isaac ug Jacob naa sa Henesis, ang kasabutan sa Ginoo kang Moises naa sa Exodo kapitulo 2, kapitulo 6, kapitulo 7, kapitulo 34 ug daghan pang mga hisgutanan, no. Apan akasusubo kaayo nga kanunay nga gibalik-balik sa balaang pulong nga ang katawhan sa daang tugon bibiya niadtong mga pagpakigsaan sa pipila ka higayon busa ang mga propeta sama ni Jeremias miingon nga ang Ginoo mihukom nga naghimo og bag-ong kasabutan tali kanila apil ang espirituhanong pagkatao sa iyang supilong katawhan. Makita na to igsoon sa Jeremias 31 o kung basahon nimo sa 31 ngadto sa 34, no. Jeremias 31 padung sa 34. Ang balaod mo ay pundasyon sa kasabutan sa Ginoo tali sa iyang katawhan pinaagi kang propeta Moises. Ang libro sa kasabutan uban sa napulo kasuguan mo ang sinugdan sa kapin sa 600 ka mga kasuguan apil ang kapin sa 300 ka negatibong kasuguan, no. Kani mga gipandili og 248 ka positibong kasuguan sumala sa mga sugo, no, sa Dios. Sa sinugdan ni kasuguan atong mabasa ang direkta nga gisulti sa unang kasuguan mao may matod pa dire ako mao ang Ginoo nga imong Dios ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Siya nagsusi sa tumong niini kasuguan nakakita sa kasuguan pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo inyong Dios balaan man. Ang pinakasentro nining kasuguan mao ang higugmaang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kalag o sa tibuok ninyong kusog. Higugmaang silingan sama sa imong paghigugma sa imong kagalingon. Mao kini ang mga dagkong masugo apan wala gyud makakita, no, gawas kang Hesus nga nagsunod niining tanang mga kasuguan, no. Ang atong Ginoo mao ra gyud nakasunod niini ang pagsimba sa Dios utubangan sa tabernakulo unya sa templo sa Jerusalem nagkinahanglan una og paghugas sa mga makasala pinagi sa madugong paghalad aron mahimo siyang takos sa pagduol sa Dios ug nga mosimba kaniya.
sa karaan nga tugon kung gusto ka musimba kinahanglan usa nga imo sang halaran ang Dios pinaagi sa mga mananap nga pagapatyon apan mao lagi ang atong Ginoong Hesukristo mao naman ni ang kordero sa Dios nga mao ay naghugas atong sala dili na ang mananap nga di man to makapasaylo sala gyud sa kinatibuk-an atong sala no pipilaran ka sala ang mapasaylo ato apan kining kordero sa Dios ang dugo mismo sa Dios mao ay nihugas atong sala at kitataw nga doon nakatay kasiguruhan sa pasayloanan kini naangkon pinagi sa pag sa ulo sa mga salmo alawiton o pagpangayo o pagsugid sa sala no human nimo takos ka nga moduol sa Dios pinagi sa paghalad sa mga mananap dayon ay pagsimba may alawiton sa salmo dunay pagpangayo pagsugid no sa sala o mo na siya ang sadaan nga tugon walay labot sa paghalad sa mga sakripisyo mao ang pagdawat sa panalangin kining mga buhat sa pagsimba mohatod sa pinakataas nga punto sa kapistahan mao ang pangilin sa pagpasaylo dayon katong sa Pentecostes o tabernakulo o kining gitawag nga adlaw sa paghimayad o kining gitawag Yom Kippur mao kini igsoon ang kalabot na sa mga ritual kini sa mga Hudyo no ang pag sentro diya sa balay sa Dios sulod sa templo sa Jerusalem mo ay pinakalig-on nga paghiusa sa nasod sa mga Hudyo apan base no sa espirituhanon nga tigumanan nila daghan pang mga sityos o naghimog altar kang Baal ang nahimo pang paghalad ngadto sa ubang mga Diyos nagbayaw sa ilang mga ribulto o statwa o naghagit sa kasuko sa Dios bato kanila no bisan tuod nga dito sa Jerusalem doon na pagsimba sa Dios pero doon na paghihapoy mga pagsimbang mga Diyos ang daang tugon puno sa nagkadaiyang prominenteng pakigsaan din makita nato ang tulo ka mga katuyuan una ang presensya pagpasaylo proteksyon sa pagsalig sa Ginoo nga ilang Dios kaduha ang saad sa pag-abot ni Kristo ang prinsipe sa kalinaw ang mapahimsanong kordero sa Dios ang ikatulo ang pagbubo sa balang espiritu sa mga piniling katawhan o sa tanang katawhan ang kining tanan mabasa nato no sa daan nga tugon apan igsoon kadaghanan sa mga Hudyo wala nasayon sa pag-abot sa kordero sa Dios ang hari sa ilang katawhan ilang gisalikway ang pagbuho sa balang espiritu inuon sila nagpaabot sa pagtungha sa usa ka gamhanang politiko mo ilang gituang mo Mesiyas niini wala gani nila nakita ang ilang kasalanan ni naninguha sa kabag-uhan sa ilang espiritu kadaghanan gayon wala makasabot sa katumanan nga gihimo ni Hesus ug sa pagbubo sa Espiritu Santo sa mga sumusunod wala nila kini masabti kini nga kamatuoran nga saan ngadto kanila ang ambahan sa pinili katawhan dili mga pilosopo o maggialamon apan pagbalantay sa kordero o mga pari para sa uban sama kanila ni Abraham Isaac Jacob o kini ang mga amahan no sa piniling katawhan ng mga Hudyo sila si Abraham Isaac Jacob o dili sila mga pilosopo mga yano kini ang mga tao tungod kay ilang tinuod nga pagtuo maoy nagbuntog sa ilang mga kaluyahon ang Ginoo sa kasabutan gitawag nga Dios ni Abraham Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob si Moises si David si Elias ug uban pang personalidad sa daang tugon wala nagpundar sa mga universidad o akademya o mga pilosopo mga nagtanong kaalam apan padayon silang nagsinati sa kamatuoran sa gahom sa Ginoo taliwala sa pagkadautan sa katawhan sila nagpuyo sa pagtuo dahil mong ihemplo sa katawhan o pundasyon sa panalangin ngadto na sa ilang mga kaliwat mao na nga pinakadakong pribilehiyo o dungog sa katawhan sa Israel mao ang kipaabot nga pag-abot nga Kristo ang ilang hari sa mga hari ang matuod nga pangulong pari ug buhing pulong sa Dios kinsa nakita nato ang presensya ug otoridad ug ang iyang gahom ug gugma sa Dios sa iyang katawhan siya moingon ako mao ang kahayag sa kalibutan tungod kay ang gugma sa Dios nagpuyo diha kaniya o ang balang espiritu naghimaya kaniya ug siya ang Dios usara sumala sa gisulti ako nga akong amahan usara sumala sa kamatuoran si Apostol Pablo nagtawag kaniya nga Dios wala niya gisulti nga Dios nga gamay apan matuod nga Dios
sama nga ang tanan kasimbahanan nagsugid nga si Kristo ang Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, gipanganak dili hinimo usara sa tanan sa amahan. Ang mga Hudiyo nagasuko, no, naghimong kagubot o nagtunglo sa mga Kristohanon tungod sa pamahayag ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa iglesia sa Roma. Kadaghanan sa mga Hudiyo nag-ila kang Hesus nga tigpahisalaag og nagpasipala sa Dios o rebelde sa Dios, o ila siyang gitugyan sa mga Romanhon nga sakop kanila aron ilang sang sa cross. Padayon silang nagmagahi gikan pa sa panahon sa karaan, no? Panahon pa ni Isaias. So wala gid nila dawata atong Ginoo, o niini nga bersikulo klaro makita nga atong mga igsoon nga nagpadayon nagmagahi ang ilang kasing-kasing. Wala sila nagbasol sa ilang mga salanan apan ang ilang kaugalingon nga matarong tungod kay nagsunod sila sa balaod ni Moises, ug gila ang uban nga mga sinalikway. Sa ilang pagmagahi niadtong panahon miabot si Juan Bautista aron mag-andam sa daan o mag-andam sa dalan ngadto sa Ginoo. Daghan katawhan sa iyang ipangbautismuhan, pinaagi kaniya nadungog nila ang tingog, no, nga si Hesus ang kordero sa Dios, ug naila si Hesus ang pagbautismo sa balang espiritu o magtukod sa espirituhanong gingharian. Si Hesus wala magtawag sa mga hanas sa balaod, mga religyoso o mga makiadmanon aron mo sunod kaniya apan ang iyang gitawag kadtong mga mikumpisal sa ilang mga kasaypanan kang Juan nga bautismo, o sila nahimong mga disipulo na kadungog sila sa balang espiritu. Ang misteryo sa mga piniling katawhan dili may tungod sa kahibalo o tungod sa kaalam o tungod baka sa kadato o tungod sa pagkaha sa politikanong kasinatian o pagkasikat, apan tungod kay nagkumpisal sa kasalanan o nagdawat sa espirituhanong pagkabag-o. Si Pablo usab kanila, no, sa katawo usab nga panatiko o mapahitas-on. Iyang gilutos ang mga sumusunod ni Kristo, gipugos ang uban pagbiya sa pagtuo o gipamatay niya higot sa ilang gipamatay niya katong mga tao, gilutos niya apan sa dihang nakaplagan niya si Kristo sa iyang pagkasulaw sa himaya dapit sa Damascus, na wagtang ang iyang gahi, no, sa iyang hunahuna o sa iyang garbo o naghinulsol sa iyang sala o sa iyang pagkadautan. Nausab siya pinagi sa grasya ni Kristo, na tao pag-usab pinagi sa balang espiritu o nahimong apostol sa Ginoo. Giila ni Pablo ang kaluwasan sa tao dili, no, diha sa pagkakaliwat sa bindi ni Abraham o di pagtuli o dili sa kaluwasan pinagi sa dugo ni Kristo o pagpuno sa iyang balang espiritu. Si Pablo nagkapasabot sa politikanhon nga estado apan ang espirituhanong gingharian ni Kristo na makita sa mayong kinaiya, pagkabatinud-anon o higpit sa tanang bahin sa kalibutan. Pag-apo kita igsoon, nagitnon nga bahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpasensya sa piniling katawhan. Ginahin kanamo sa imong pagasaan sa Dios o pagasaan sa daang tugon. Pasayloa kami sa among mga katawhan kung napakyas kami sa pagtubag sa imong dakong gugma pinagi sa pagtuo o pagkabatinud-anon. Luwason mo kami tanan, labi na mga kaanakan ni Abraham pinagi sa pagbago sa ilang unahuna o sa ilang kasing-kasing alang sa buhay Kristo. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.